Maayong buntag. Marina. Port of Secure. Wow, lamay kayo mo ang recipe karon sa tuwing ngalan eh. Halang-halang with pataghap. Halang-halang with sa tuwing ngalan ano? Chef Cook, Gudilio Abing. Assistant Halang-halang Cook, with Kabang. baboy bungol. Okay. Baboy bungol. Okay. Okay, with the chef cook. Gudilio Abing, assistant. Kabang ra, Kabang assistant. Okay, assistant ko nun ni si Pakita sa Kabang. siligaw, Di na mato pakita sa sili. ipakita si Kabang kay ano ba ni siya gabold. Pakita sa O sili. kanang sili mo ni siya pag pinakasikreto sa aron lami kay nang halang-halang. Ginoo ko balik gyud ako yung pagkainit. Ay init. Sa ato mo talag sabaw na, para ka nang halang yung pilit. Okay, Ginoo ko mo ni pinakalami nga halang-halang gyud sa isla. Oh? Ikaw rin kisay ganang order. Tawag ra mo ni Gudilio Abing. Automatic. Available ra kaay ni siya sa gustong maga-order. Kanang usa ka kilo na bang? Nga manok yung ipalet. Sa usa ka kilo, usa na ka kaldero po nang magama. Tanawa na di ba? So unya atong nang tawon unya og kinsay dili halangan ani ato ang halang challenge. Okay. Only in Port of Secure. Oh. Rock and roll. Okay, finished product. Dito mo mo aging tuig siya, no? Dito me. Kami Dagko kayong pagkanilatan. Yung tipas mami, dito mami sa karamel, man. Pagkalame. Ugma daw. Wala pa daw. Gaaso-aso pag yun. Muni siya, niluto nga gaaso-aso. Dili ni gugmang gaaso-aso. Halang-halang nga gaaso-aso. Sabaw daw. Ayun na. Pikas pot.